Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the Ten Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Gala, kumusta og malipayon nga pakiguban usab kanato nini mga taknaa sa ato kinaham og ipalangga na gyud kaayo nga tulumanon pangutana pastor og nini mga taknaa gikalipay namo ang pakiguban pakigdugtong kaninyo pagtubag sa mga pangutana nga inyong gipadangat dinhi sa atong studio sa Hope Channel. Ang inyong mga diyutay ug mga dagko nga mga kalibog diha sa espirituhanong kahimtang kini atong paghatagan og pagtagad niining mga taknaa nining usa ka takna nga tulumanon nga ang atong mahimong tubag hinabwa gyud mismo sa balaan nga kasulatan og pinaagi sa giya sa balaang espiritu kitang tanan mahayagan maablihan ang atong salabutan o kitang tanan masangkapan sa mga maayong buluhaton. Sa gihapon higala ania kauban nato si Pastor Edwin Golfan ang magahimo sa pagtubag sa pangutana nini mga takna. Maayong pakiguban Pastor Edwin. Maayong hapon o maayong pagpatalinghog o pagtanaw alang sa atong mga tigsubay na atong tulumanon nga pangutana Pastor. Hinaut-unta nga sa makausap pa sa paghidangat ni ining programaha sa inyong puluyanan. Anaa ikaw ilalom sa panalangin o grasya sa atong buhi nga Dios nga nahigugma kanato o nagatagad kanato sa tanang panahon. Okay, gala, andama ang inyong mga papel, ang inyong mga ballpen o bisan ang inyong mga Biblia sa panahon nga kita magapakli diri. Makahimo usab kamo sa pagpakli din ha sa mga bersikulo nga atong igahatag i-share kaninyo nining takna. Sa pagpadayon higala ato pangayoon ang pakiguban sa Ginoo pinaagi sa atong pagampo. Atong iduko atong mga ulo. Dalaygon og balaan namo nga Dios pagkadako sa pagkapalara namo nining taknaa nga ang pulong mahimo namong kalanon madugtong ang matag usa kanamo nga bisan kami nagkabulag-bulag sa nagkadayang madapit sa among mga kabalayan sa among nahimutangan apan ining taknaa tungod sa imong gahom ug ang katamis sa pulong magahiusa kanamo bulahan kami o Dios nga nakatagamtam nini nga kahigayunan sa tang abli pang kalwasan kay amo kining gipangayo sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Okay gala, amo gipasalamatan ang inyong mga pangutana nga sa walay puas nagaabot dinhi sa ato nga studio sa atong mga kahimanan o pinagi sa inyong pag-text dinhi kanato o ato sa gipasalamatan ang atong mga volunteers nagatigom sa mga pangutana o kinigiinkod og nia karon sa atong tubangan ang mga naglumbay nga mga listahan sa pangutana. Di ta magdugay higala aron ato kining matagaan og pagtagad kining tanan ni ay pangutana gikan kang 8868 og matod pa niya dinhi Pastor Edwin giingon man ninyo nga hugaw kanon ang karning baboy, pwede ba ninyo ma-explain ninyo ning sinulat sa Mateo Kapitulo 15, 10 paingon sa 20, kay daghan ang naglibog niini. Ang ikaduhang nangutana, Pastor Edwin, gikan kang 3607, may relasyon sa unang pangutana. Ako lang yapong basahon. Ingon din pangutana unta ko, ngano hugaw man ang baboy. Tinuod ba nga ang baboy nga maoy gisudlan sa mga daotang mga espiritu dayon nangambak sa kalayo gikan kang Junjun sa Cagayan de Oro City, Pastor. Okay, 8868 o 3607 or Junjun. Unahon namo alang po sa atong general viewership. Okay. Akong ipahinumdum pag-usab sa inyo
kini pipila ka disclaimer sa atong tulumanon. Number 1, ato lang gipaningkamutan sa pagtubag ang mga taong nangutana kanato sa pagtulunan nga atong nasayran. Munay giingon ni San Pedro sa 1 Pedro 3 versikulo 15, kinahanglan andam kamo kanunay sa pagtubag sa mga taong mangutana kaninyo sa paglaom nga anaa kaninyo, apan buhatan ninyo kana uban ang kahaghop ug ang pagtahod. So among gipaningkamutan nga mauna ang atong matawag tag platform, munay pundasyon sa atong programa. Ikaduha nga disclaimer sa dili pa nako atagag detalye o paningkamutag tubag kining duha ka pangutana karon nga giusa nato. Ikaduha nga disclaimer, kami diri sa Hope Channel sa Pangutana Pastor, wala mi nag-angkon sa monopoly of knowledge of the Scripture. Okay. Wala mi ga-claim ana. Parihara mi ka estudyante ninyong tanan. Kalabot sa balaang kasulatan. Sa ato pa, kung nagtuon mo kasulatan, maora po na. We are disciples of Christ in that sense. Gusto tang makat-on, unsay gisulti sa Dios nato, gusto tang makinabuhian ang iyang kabubuton nato. So, ana nga kategorya, parihata. Mga estudyante ta, mga tumutuon kita sa atong labawng magtutudlo nga mao si Ginoong Hesus. So, adresan ako ning pangutana, duha man ni kabuok ang nangutana. Ang una, gisgutan diri, giingon man ninyo nga hugaw kanon ang karning baboy. Amo sabning hapinan. Please, ayaw ninyo hunaa nga gatudlo mini ana. Because that's not our teaching. Mutubag ramis pangutana sa mga tao, kung ang ilang pangutana, kalabot ni ana. Amo pong itubag ang gitudlo kanato sa Biblia. So in short, wala mi gaingon nga hugaw kanon ang karning baboy. That's not what we say. Dili kita mo i-source ana, Pastor. Murag dili ninyo butangan og pulong ang among baba. Inyo na nga pinulungan, inyo na nga pagsabot. Ang amo rang gitudlo, pagbuhat sa Dios sa tanang butang, lakip ang mga mananap. Og sa dihang gitugutan na niya ang tao nga mukaon na para sa iyang sustenir sa kinabuhi, naghimo ang Dios og guideline unsa ang fit for food, fit for human consumption, ug unsay dili fit for human consumption. Og gipasidan ang tadaan sa Henesis Kapitulo 1, mga bersikulo 28 ug forward nga ang gipakaon sa ato sa Dios nga angay gyud sa atong lawas ingon ng mga human beings. Ang mga pagkaon nga gikan sa tanom. Mo ginay teaching sa Bible. Mga pagkaon gikan sa tanom, bunga, liso, gamot, or mga dahon, nuts, grains, nuts, and fruits. Muna sa Any green. Genesis 1:28. So, what is God's prescription for our diet? The Bible says, ang gikan sa tanom. Sa ato pa, wala ang Diyos hatag sa original food ug unod. Diri na sa ato nang nasayran ang kasaysayan sa pagsugod sa pagkaon sa unod, diri na gihatag sa Dios ang pahanugot human sa lunop panahon ni Noe. Tungod kay nasayran man sa nato nga nawala ang tanang tanom, namatay tungod sa lunop, walay bunga, walay prutas, walay liso, magutman ang mga tao, gitugutan niya ang pagkaon sa unod. Apan prior sa pagtugot niya sa pagkaon sa unod, nahibawan sa nato nga may distinction na ang Ginoo daan. Naana na sa Bible. Long before the existence of any single Jew, kay ang uban gud moingon kanang Leviticus 11, Pastor, nga naghisgot nga ang baboy hugaw, o ang Deuteronomy 14 nga naghisgot nga ang baboy hugaw, para ram gunas mga Hudiyo. Na may mga tao moingon ana pagsulti. Na atong gibalik ang kamatuoran nga long before there was a single Jew. Dito pa sa panahon sa tanaman sa Eden ug sa kakaraanan nga mga patriarka sama ni Noe, gitagaan na sa Dios og distinction ang hinlo ug ang mahugaw. Kanang word nga hinlo ug mahugaw sa Sibuan nga Bible, distinction na iya sa prerogative na sa Dios sa pagngalan sa mananap nga angay kanon gingalan na niya hinlo. Og ang mananap nga dili niya gustong kanon sa mga tao ginganlan niya hugaw. Sa ato pa kanang distinction sa hinlo ug sa hugaw, iya na nga prerogative sa Dios nga naglalang kay siya may nahibaw, kay siya may maglalalang. Ang uban maglibog nganong ginganlan man niya hugaw nga ug hugasan mahinlo raman. Malimpyo raman. Prerogative lagi na sa Dios. Usara kabutang ang atong gisiguro sa Job 14 bersikulo 4, giingnan ta sa patriarka,
walay bisan kinsang makahimog hinlo gikan sa mahugaw. I-quote ang text, ha? Sa kamo nga nagpatalinghog karon, i-quote ang text. Job 14:4. Ako nang basahon din sa Bible nato. Job 14 verse 4. Ang salmista, rather si Job nag-ingon. Job 14 verse 4, ang teksto nag-ingon, kinsa man ang makakuha sa butang nga mahinlo gikan sa mahugaw, walay mausa. In short, God described these animals as hinlo, fit for human consumption. God describes these animals as hugaw, not fit for human consumption. Apan matud-an sa tao nga kung kauno niya, ang ginganlag hugaw, masud man dahil sa ginhawa, makaon raman, labi nag iyang lutuon, iyang hugasan, etc. Sa process nga gimos tao na matud-an niya, sama ra gyud po sa kasanatian na adan og iba. Gidili sa Dios kanila ang bunga sa kahoy dito sa taliwala sa Eden, makaon nila ang tanan, apan gidili niya, kay gihisgutan pa gani sa Dios, the moment mo kaon mo, mamatay ka mo. Apan na matud-an, ni iba, nga unas tanan ang nanintal kaniyang nikaon ni ini nga ang bitin wala namatay. Ni angkon pagani nga nagmanggialamon hinuon siya. Gitilawan sad ni iba wa pod siya mamatay, wa pod siya mahilo. Ang kamaturan pastor nga dili mo mamatay. Dili nagyoy sentence nga nilugwa sa baba sa yawa nga di gid mo mamatay. Oh, pastor. Pero ang point nako mao ni ang paghatag og distinction sa hinlo ug sa hugaw iya sa Dios. So dili kayo valid kining statement, giingon man ninyo nga hugaw kanon ang karning baboy, because that's not our statement. Nag-explain mi sa inyo nga ang naghatag og distinction sa makaon ug sa dili makaon, sa hugaw ug sa hinlo, ang Bible na, ang Ginoo na ang naghatag og distinction. Ang imong gisgutan dinhi, pwede ba ninyo i-explain ang sinulat sa Mateo 15 versikulo 10 ug 20? Before na ako nabasahon, ako mong saysayan. Ang usa ka katalagman sa pagbasag Bible, kanang mopunit lang ka sa teksto nga ipabasa nimo ug kinsay nagpabasa nimo. Ang tendensiya gyud kung tanumana niya og uban nga ideas nga dili mao ang gisgutan diha, pwede nga makakonclude ka ngayon. Ana, pananglitan, tagaan tag example. Ang Mateo 15, 10 paingon sa 20, kung isumpay na sa mga taong kumakaon gyud, gusto gyud mo kaon ba? Pabor gyud. Pabor gyud na, moingon gyud sila nga, ti ana, si Ginoong Hesus na nag-ingon. Okay, akong basahon ha. Mateo 15, 10 paingon sa 20. Apan ang akong gina-explain din kay mumanay tumong po sa atong programa nga pangutana pastor, nga makahibalo pud ta sa hustong paagi sa paghubad sa sinulat sa Biblia. Pag-interpretar. Sa pag-interpretar. Ginganlan na sa pinulungan sa theology o hermeneutics sa ato pa ang siyensya sa hustong paghubad kung pag-interpretar sa nasulat sa balaang kasulatan. Ang usak ka prinsipyo sa paghubad, mao nga ayaw pilit sa imo lang gibasa nga teksto kay dili ka kasabot kung kana ra imong basahon. Basaha ang context, ang naas ibabaw, basaha pod ang naas ubos, context. Sa ato pa, unsa may gisulti before na nga teksto, unsa po'y gisulti human ang teksto ha. Hermeneutics pod pastor, mo pag-investigate. Pag-investigate na ug unsay tinuod nga nagsulti. Unya, usa lain pang balaod gawas anang context ang unsay nasulat sa ibabaw, unsay nasulat sa ubos, kuaa ang kinatibuk-an sa gitudlo sa Biblia kalabot anang suhituha. Ana. Muna siya ang another principle. Now, amo lang ning itagi-tagi. Kaya ang akong tumong karon kiniramang pangutana nga unsa may inyong explanation sa Mateo 15, 10 paingon sa 20. Akong basahon for the sake of our general viewership. Ang Mateo 15, 10 paingon sa 20. Unya iyang gitawag ang mga tao ngadto kaniya ug miingon siya kanila. Paminawa og sabtan ninyo kini. Bersikulo 11, dili ang magasulod sa baba mao ang makapahugaw sa tao, kun dili ang magagula sa baba kini mao ang makapahugaw sa tao. Bersikulo 12, unya miduol ang mga tinun-an og miingon kanya, sayod ka ba nga ang mga Parisiyo gingil-anan sa ilang pagkadungog sa imong gisulti? Bersikulo 13, siya mitubag nga nag-ingon, ang matag usa ka tanom nga dili tinanom sa akong amahan nga langit nun, kini pagaibton. Bersikulo 14, pasagdi lang ninyo sila mga magtutultol nga buta, ug kun ang buta magaguyod og buta sa gahong mga huyog silang duha. Bersikulo 15, apan si Pedro miingon kaniya, isay-isay kanamo ang sambingay, ug siya miingon, wala bagihapon kamoy pagsabot. Bersikulo 17,
Wala ba ninyo palandungan nga bisan unsay magasulod sa baba moagi lamang sulod sa tiyan ug unya igait sara sa gawas? 18. Apan ang manggula sa baba anha gikan sa kasing-kasing ug mao kini ang makapahugaw sa tao. Kay gikan sa kasing-kasing nagagula ang mga daotang huna-huna, pagbuno, panapaw, pakihilawas, pangawat, pagsaksig bakak, panultis sa pagbuling sa dungog. Bersikulo 20. Mao kini ang makapahugaw sa tao. Apan ang pagkaon nga walay pupanghunaw sa kamot, dili makapahugaw sa tao. Okay, akong gisgutan sa atong general viewers o in particular sa atong nag-ask sa question 8868 o si Junjun 3607, ang pagbasa sa Biblia, ang ngay nimong sabtun usa, ang gisgutan nga tema, ayaw da ginuta ang gisulti ana nga teksto kay basig ma-misinterpret nimo ang pagkasulti ni Kristo. Pananglitan, ang mga taong gusto mo kaog baboy, moingon pagsulti nga dili lagi hugaw ang musod. Bersikulo 11 ang ilang daganan. Dili ang magsulod sa baba mao ang makapahugaw sa tao, kun dili ang magagula sa baba kini ang makapahugaw sa tao. Pwede ra. Sa ato pa moingon sila nga da lagi bisag unsa imong iso dili na makapahugaw. Kung 11 ang basihan. Kun 11 ang basihan. Ang pangutana, mao ba nay gipasabot ni Kristo nga pwede nimo sudlan ang imong baba bisag unsa? Dili. Dili gina mao ang subject matter nga gisgutan sa Mateo 15. Di na mo'y direksyon. Kung basahon nimo ang first part ni adiri, ang mga Parisiyo, ang mga leader nga mapakaaron ingnon, nga manggialamon sa balaod sa Dios, mga leader sa mga Hudiyo, nangitag fault sa mga tinun-an ni Kristo. Ang ilang pagdaot kay bali nga Kristo, ari nila itsanil sa gitawag nilag sipyat sa iyang mga tinun-an. Ug ang ilang nakita, kining ilang pagkaon in taon nga wala makapanghunaw sa ilang kamot. Nya, naana, mabasa nimo sa bersikulo 2, Mateo 15 gihapon. Bersikulo 1 na iyon, kang Hesus miduol ang mga Parisiyo ug iskriba gikan sa Jerusalem nga nag-ingon, ngano bang lapason man sa imong matinon-an ang kalagdaan nga gikabilin-bilin sa katigulangan? Kay inig pangaon, dili sila manghunaw sa ilang kamot. Mitubag si Kristo, bersikulo 3, ug ngano ba usab nga inyo mang lapason ang sugo sa Dios aron lang pagtuman sa inyong gikabilin-bilin nga kalagdaan. Well, if you read the rest of the verses between 3 until 9, makita nimo nga ang argument nila naa sa fault finding sa mga Parisiyo. Unsa may ilang fault finding? Ang mga tinun-an ni Hesus nangaon nga hugaw ang kamot, way hugas sa kamot. Ngang gitubag sila sa Ginoo. Wa gina makapahugaw nila kanang ilang kaon nga way panghunaw sa kamot. Mo nang iyang gidala balik sa bersikulo 20, bersikulo 19, I'll start with verse 17. Wa ba ninyo palandungan nga bisan unsay magasulod sa baba moagi lamang suludstian ug itsara unya sa gawas? 18. Apan ang manggula sa baba anha gikan sa kasing-kasing mao kini ang makapahugaw sa tao. Ang issue mao ni nakakita si Ginoong Hesus nga fault finder ang mga Parisiyo ug mga iskriba. Unsay fault finder? Hugaw ang ilang huna-huna, hugaw ang ilang kasing-kasing, migawas na sa ilang baba. Unsa may nakapahugaw? Nangita sila kasaypanan nga ikamulo sa mga tinun-an ni Hesus. Ang ilang nakita ang kasaypanan, nangaon nga wa manghunaw. Gibadlong sa Ginoo, wa gina mahugaw sila. Kaya ang ilang gikaon sa kamot nga wa manghunaw, wa gina ila ra man ang ilabay human nilag kaon. Sa ato pa ikalibang ra mas tao, humagsud sa baba, gikaon. Ikalibang rapod pagkahuman, wa gina makapahugaw nila. Ang hugaw karon kanang sur sa inyong anang gawas sa inyong baba, kay gikan man sa inyong kasing-kasing. Ang punto ni Kristo, ang pagpangitag sayop sa isig katao, ang fault finding. Hugaw kana nga gikan sa kahiladman sa tao. Applicable kana nga tambag para nato tanan. Nga dili ta angay mangitag sayop, dili tang angay mo himog isyu sa atong isig katao kay hugaw na nga gikan sa atong kahiladman. Sa ato hugaw na gikan sa atong kasing-kasing. Pastor Ed, kadto nga senaryo samtang gibadlong sa Ginoo ang mga tinun-an, ang mga Parisiyo, walay isyu sa baboy o pagkaon. Wala, dili ginapagkaon. Ang issue gid ha, ang kahugaw sa huna-huna sa mga Parisiyo, dili ang kahugaw sa kamot sa mga tinun-an nga nangaog wayo na hunaw. So, dako gagayo ang gitawag nga sayop karon panahon na kung ato na siyang gamiton nga teksto nga lisensya sa pagkaon sa baboy. Okay, oo. Tinuod na, Pastor. Muna, pero sama sa among giingon sa among disclaimer kaganina, ang Hope Channel wala ni ga
impose or gatudlo sa mga tao sa butang, amo lang gibahin kay kami sa among kaugaling di man gyud mi mangaon. Dili mi mangaon kay gidid-an mi sa Dios. Nahibalo lang gyud sad mi nga ang ginganlan sa Dios og hugaw, dili gyud pud maayo alang sa tao. Kay wa man kitay makuhang limpyo sa hugaw. Wa man kitay makuha. So ato man nang gibasa kaganina sa Job 14:4. Ug mamatud-an man gisa na nato karon kay nahibaw-an man nato nga ang mga doktor kung magkasakit na ang tao, gusto sa doktor nga mutunhay panglawas anang tawhana, Undang kaon. badlungon man niya, ayaw kaon ining mga butanga, ang kalagmitan nga itudlo sa doktor, ang ginganlan sa Biblia, nahugaw. Idili gina sa doktor. Now, as we have said here before, kadaghanan sa tao mas mutuo og doktor kaysa mutuo sa Dios. Mas mutuo og injection og tablitas kaysa Hadlock sa injection. pulong sa Ginoo. Kining pangutana pastor ako ning Okay, tiwasan, tiwasan. itabok taning sa Kang Junjun. Kadyan. Ngano hugaw man ang baboy, tinuod ba nga ang baboy nga mao'y gisudlan sa mga daotang espiritu dayon nangambak sila sa kalayo. Junjun na mix up na pod ang imo tingaling pagdungog. Muna may bintaha gyud kun ang imong ilitok imo pong basahon kay sahay dili kayo accurate ang description nato. Walay baboy nga gisudlan sa daotang espiritu nga nangambak sa kalayo. Naay baboy nga gisudlan sa daotang espiritu apan dili kalayo ang ilang giambakan. Ambang sila sa pangpang ngadto sa linaw. Ang kaagi nasulat sa Marcos kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 20 ug sa Lucas 8 bersikulo 26 hangtod sa 39. Maura na istoryaha. Katong taong giyawaan. Katong taong giyawaan pagduaw ni Ginoong Hesus ug sa iyang mga tinun-an dito sa lugar gingalag Girisim sa in English, Girasinhon sa Cebuan nga Bible nga ang taong giyawaan pagkakita gyud nga approaching na si Ginoong Hesus, akong i-summarize ang istorya sa passage nga akong gisgutan kaganina, Mark 5:1-20 ug Luke 8:26-39, pagkakita gyud ining taong giyawaan nangurog siya dayon unya ningon si Hesus, unsa may imong tuyo nako ay kung hilabti ha. Naibaw man Ginoo nga dili ning tawhana nga giyawaan mo'y nagsulti. Ang nagsulti atong pulunga ang yawa nga ning poses or nisulod ni atong taong giyawaan. Busa sa konversasyon niingon ang Ginoo unsay imong ngalan? Ning tubag ang yawa legion. Legion. Daghan Kay sila. daghan mi. Ang pulong legion usa na ka French nga word kalabot sa hutong sa daghang sundalo. Sa ato pa dili kay usara kayawa ang nisuod Dili atong kay daotan napulo. na tao. Apan miingon ang daotang espiritu. Ayaw lang gid mi abog. Kung niabog gid mi nimo, ipasud lang mi anang mga baboy. Muna nga gihinginlan ni Ginoong Hesus ang mga yawa nga misulod sa maong tao nga giyawaan dito sa Girisim, unya gipasud niya ngadtos mga baboy ug ang mga baboy sumala sa gi-relate sa ato sa verse 33 sa Luke chapter 8 verse 33. Dito sila sa lanaw paingon. Akong basahon ha, Luke 8 verse 33. Sige ingon diri, unya ang mga yawa ng gula gikan sa tao ug misulod sa mga baboy ug ang panon mihagurus padulog sa pangpang ngadto sa lanaw ug nangalumos. So nahug sa pangpang paingon sa lanaw Dili tubig. gyud kalayo. Dili kalayo. So At I least, hope gapo po nga information. informative gihapon nga part sa. Okay, I hope natagbaw si 8868 maingon man si Junjun sa 3607. Abi niyo higala pagkanindot gid kayo sa balaan nga kasulaton kun ato lang gid siyang basahon sa iyang pagkasiya dayon sabto nato pinagi sa gasa sa balahang espiritu nindot gid siya kayo nga pag-abli sa atong salabutan o paghatod kanato og gitawag nga kinadman. Busa mo kamong agdahon kining atong takna sa kining pangutana Pastor Higala usa ra gid ka takna pero nagtuog ko nga kamong tanan nga naminaw karon nadasig gid kamo sa informasyon nga atong gihatod kaninyo walay kapin og kulang gikan sa balaang kasulatan. Usa ang atong Hope Channel representative Higala andam gumuduaw kaninyo. Dinhi sa Metro Cagayan among ikapasalig kaninyo kung makahimo kita og gitawag nga schedule for home visit alang kaninyo aron sa mas lapad pagyud nga pagtuon sa balaang kasulatan. Mahimo ug posible kana siya higala pinagis tabang sa Ginoo. Okay, ni apay pangutana Pastor. Gikan kang 8870. Matod pa niya ang akong pangutana nganong mutuo man sila og pangumpisal.
Atong klarohon ning word niya, Pastor, nga pangumpisal. Okay. Anyway, ang ato ning hatagan sa pagtagad, Yeah. human sa atong mga bulawanong pahinumdum Pahinumdum. gikan sa atong estudyo, ayaw ninyo biyai ang inyong TV set karon, atong balikon kini pangutana, human ni ining atong mga promotional gikan sa atong Hope Channel Studio. Usa ka tricycle driver nga mo duty og gabi usahay pod maadlaw. Usahay pod akong makuha sa pag-drive na gusikan kada adlaw. Gatos kapin 200 tungod kay dili man gud ko pod mo ilog sa ilag pasayro mo punang igo-igo ra gid pod ang akong makuha. Nganhi ko diri kay aron sa pagtabang sa Hope Radio sa dayang akong nadunggan, akong gibalhin-balhin ang matag channel kining matag istasyonan sa FM. Ang ako lang, makahibalo lang ko kung unsa po'y kamatuoran bahin sa kinabuhi na itong malipayon nining kalibutan. Yung anhi ko aron sa paghatag og kinasing-kasing nga donasyon. Pero walay katudlo na ko niini kun dili ang kinasing-kasing og kini nga gihimo. Ako nalipay ko nga nakahatag ko sa Hope Radio bisan sa kinagamyan lang pod nga kuan matabang ako minghatag ko og 50 pesos lang kada Biyernes o kada semana sa kausa sa kasemana sigon sa income nga akong maabot. Akong gibati ang usa ka dakong kalibay nga makatabang ako sa buluhaton sa Ginoo nga ang Ginoo makagiya usab siya sa iyang kahibalongan kanako dayon ako usab magadawat sa iyang kuan pinaagi sa maayong panimpalad ug pinaagi sa maayong dula sa kinabuhi. Okay, gala, kung kamo nagbati og dakong panalangin ining ato nga broadcast sa Hope Channel, mahimo ninyong ikasugilon usab kini sa inyong mga minahal sa kinabuhi, sa inyong mga silingan, og makahimo usab kamo sa pag tan-aw sa atong mga milabay nga mga episode nining atong pangutana pastor diha sa atong Facebook fan page. Makita ninyo diha ang atong mga past episode nga unod-non gid gihapon daghan kamog makuha nga mapagtulunan sa ato mga kagalaan sa tibuok kalibutan nga nakikuban dining atong tulumanon pangutana pastor. Balik ta sa pangutana pastor or Usab pastor, Okay, go ahead. akong ipahinumdum sa atong mga kagalaan. Mas ma-explain ninyo or ma-expound ninyo inyong pangutana dili pinaagig text. Pwede Yes. na ninyo iagig Facebook na to, pwede sa diagi gani sa response ninyo sa YouTube or maka-email kamo sa atong Hope Channel inunta Hope Channel internet channel, I mean email. Email. Kay mas magaray ninyo kay kinilang pangutana karon akong gitan-aw di kahit nato masabtan og maluya patagtugkad ug unsa iyang gimin. Ang akong pangutana nganong mutuo man sila og pangumpisal. Ang number 1 ini kinsam ning sila ug unsa may imong gimin aning pangumpisal. Apan usahay ma-misunderstood namo basig we are not hitting the nail rightly in his head. Pero ato na lang ning sabton. Ang pagtulunan sa Biblia kalabot sa pangumpisal, biblical man gina nga word, kanang pulong kumpisal, ang implication gyud ni ana, ang tao nagsugilon sa iyang sala. Muna yung halag kumpisal. Nagsugilon sa iyang sala. Apan sa Bible, ang atong pangayuag pasaylo sa atong mga sala, duha. Number 1, ang tao diin nakasala ta. Musugilon ta niya, mukumpisal ta niya. Sa to pa inig-angko na to nga nakasala ta, indirectly na ngayo tagpasaylo niya kay nakahimo man ta og butang sala batok niya. sa atong isigataw. Atong isigataw. Ikaduha, batok nga to sa Dios. Kay sa ang ato lang mahinumduman nga case si Joseph. Hinumdumo sa pinulungan ni Joseph
ang anak ni Jacob nga nahimong ulipon dito sa Israel, sa dihang gitintal siya ni Mrs. Potiphar, asawa sa pangulos kasundaluhan sa Paraon. Unya, sawa siya magpatintal ang iyang nalitok. Kay gusto man ang si Mrs. Potiphar nga tintalon siya aron nga may illicit relationship sila. Ato pa mag-fornication sila or adulterous relationship, apa pakikilawas, apa na malibad si Joseph. Ang uban mo yung bayot si Joseph, unsit na lang. Apa ng point na kumuni, ang pinulungan ni Joseph sa pagbalibad niya sa tentasyon ni Mrs. Potiphar, bisag unsa pa man kagwapas Mrs. Potiphar, iyang gigamit kini nga pinulungan sa in English, how can I do this great wickedness unseen against my God? Unsaon ako sa paghimo ni ining hilabihan kadautan ug pagpakasala batok sa Dios. Now, unas tanan kung iyag yung girespetahan ang tentasyon ni Mrs. Potiphar, ang iyang gipakasawaan numero 1 si Potiphar nga iyang agalon nga misalig niya. Ikaduha, gipakasad-an niya ang katilingban sa mga Ehiptohanon nga maoy iyang gipuy-an nga nasod. Tao na asiyay mahimong kabilinggan kung nagpatintal siya. Apan, dili ka na mao ang minor nga butang nga iyang giuna-una. Ang ultimate niya nga accountability ug nakahimo pa siya pagpakasala, dili pa ingon ni Potiphar, dili pa ingon si Ehiptohanon, kung dili pa ingon ngadto sa Dios. Muna ang gigamit niya nga pinulungan, how can I do this great wickedness and sin against my God? So, in short, ang atong sala nga ikumpisal. Duharay dagan ana, sala nato sa atong isig katao, ato siyang suginlan, mangayo ta kanyag pasaylo. Kaduha, sala nato ngadto sa Dios. Ato pong isugilon kaniya ug mangayo sa tagpasaylo. Tingali naay uban nga ako na lang ning side bit sa pagsabot sa imong pangutana, ang imo tingaling gimin nganong naay uban tao nga makasala sila adto man sila mosugilon sa isig katao. Say for example, religious leader. Well, I have to tell you honestly, sa psychology, there's nothing wrong with confining your burdens to a fellow man. Labi na gyud kung siya counselor. Unya, sa makadaghan, ang mga religious leaders, pare, pastor, ministro, maayo na sila nga magtatambag. So kung may nahimo ka nga sala, unya musugilon ka sa imong sala nga tunila, unya mubalik silang tambag nimo, you gain something very good, di ba? Mubati kag kagaan sa imong pagbati, unya nakadawat sad kag maayong pahimangno gikan ni anang mao nga magtatambag. Apan kun mga naay sala nimo sa isig katao, unya isugilon nimo ana nga religious leader, unya kana nga religious leader moy mulitok sa kapasyaluhan para nimo, dili na siya biblikal. Okay. Ginganlan na sa Bible og pasipala. Kanang word nga pasipala, ang usa ka kahulugan ni ana prerogative sa Dios gikuha sa tao. Which means ang Dios ray makapasaylo apan ang tao ang naglitok sa paaging mapasaylo ang tao. So kana siya nga bahin mo nay dili biblikal. So og ang imong pangutana nganong mutuo man sila pangumpisal, ang pangumpisal biblikal gina nga musugilon ta sa atong sala. Atong tao nga nasad-an suginlan ato mga tagpasaylo niya. Ginoo nga atong nasad-an musugilon ta ato pong pangayo og pasaylo. Apan kun mangayo mukumpisal ta sa atong sala, unya ang tao nga atong gisuginlan, religious leader ba siya unsa? Mupoy mo deklarar og pasaylo nato nga dili man siya ang atong nasad-an, that's not Bible-based. Okay. So ang Bible-based gyud, ang mapasaylo nimo kung tao ang imong gipangayo og pasaylo kay ngadto kaniya nakasala, okay na mo nang sa Mateo kapitulo 5 giingnan ta sa sambingan ni Kristo. Kung dunay usa ninyo nga naghalad sa altar, nahinumdum nga naa pa mo'y bikil sa isig katao, biya isa ng halara. Adto isa siya. Adto isang imong isig katao. Sa nagkauli na mosbuot, balik ang imong halan. Ang buot ipasabot sa Ginoo na simple kayo. Ayaw huna-huna nga okay ang atong relasyon. Nga rin ako, ingon nga Dios nimo. Kung dili okay ang imong relasyon sa imong isig katao, wa ma-okay ang imong relasyon ako. Munang sa atong Lord's Prayer sa Matthew 6:9-12, naan ang pulong, and forgive us our debts as we forgive our debtors. Kaya ang atong relasyon kalabot sa sala. Dunay relasyon nato sa tao ug dunay po'y relasyon nato sa Dios. Ug sa atubangan sa Dios, gusto kang mahusay ang imong relasyon ngadto niya,
husaya po ang imong relasyon ngadto sa imong isig Dili katawo. pwede manglaktod, pastor. Dili pwede manglaktod. Kag diretso lang ko sa Ginoo, dili na ako na tagdo na ako silingan. Dili pwede na. Pwede na. Sa atubangas Ginoo, iya ginang gihimo, giplastar niya ang kondisyon. If you want to be will with me, be will with your fellow man. So ang pagdumot higala, ang pagkaligot-got sa isig katawo, dili na siya divine nga prerogative, dili na Dios nun nga pagtinir o pagbati. So in order for you to be a good citizen in heaven, you must be a good citizen here on earth. Correct. Muna siya. Ang gipasantop sa Ginoo, ang panagdait, two sides. Doon na your relationship with the fellow humans, relationship with God. Horizontal and vertical Correct. relationship. Okay, well said. Thank you kay Pastor. O ganhi apay sunod nga pangutana gikan kang 3805. Pastor, nibiya nako sa akong religion. Nag-read na lang ko Bible and I follow what I read. Maluwas ba ko nga wala man ko religion karon? Okay, 3805. Again, I-emphasize na ni sa atong previous nga episode, ang kaluwasan dili na mabase sa affiliation sa usa ka tawo ngadto sa usa ka religion. Because it's not the religion that offers salvation. It's God that gives us salvation. And we are not able to obtain that salvation through a religion. It's our relationship with God. So, ako nang iplastar pag-una. So, nag-ingon ka na nag-read na lang ko sa Bible and I follow what I read. Maluwas ba ko nga wala naman ko religion now? Well, kung imong padayonon ka ng imong gihimo karon kay maayo man na nga nagbasa ka sa Bible unya ang imong nabasahan imong gituman maayo na. Apan kung mupadayon gi ka sa pagtuon, makaamgo gi ka na apay wa pa nimo mabasahi tingali sama anang teksto sa Hebrehanon 10 bersikulo 24 ug 25. Tambag man na sa ato sa Ginoo nga dili kita mohunong sa pakigduyog ug pakigsandurot sa atong kaigsuonan sa balaang panagkatigom. Kay kanang balaang panagkatigom nga dili nato angayan hunungon, diha man ta kakuha sa pagdinasigay ug paglinig unay sa tagsa-tag sa kapagtuo. Fellowship. The joy of fellowship. Kay kanagong pagsimba, ang duha na ka main components. Number one, ang worship nimo, ang imong relasyon paingon sa Dios. Ang ikaduha, ang fellowship nimo, ang imong relasyon sa imong isig katawo sama sa atong gisgutan kaganina. Ang point na kumauni, if you truly follow the Bible, dili mahitabo nga dili ka mahimong sakop sa komunidad sa Dios. Because Christianity is a religion that can never be confined to yourself. Amen. The only meaning of Christianity is when you enjoy that relationship with your God in your relationship with your fellow man. Because sa kanta panis kabataan, that is something only good if you give it away, if you share it. Love. Dili pwede kung imong suluhon ang imong relasyon sa Dios nga nimo. Dili pwede kung imong suluhon ang imong pagtuo. Imo ginang ipahat sa uban. And that only happens when you enjoy, when you belong to a fellowship of believers. So as of now, ang akong itambag nimo, padayon na ning imong tendency karon nga nagpadayon kag basa sa Bible unya imong gisunod ang imong nabasahan. Apan pag-abot nimo ni anang portion sa Hebrehanon 10:24-25 ug sa uban pang passages nga naghisgot nga dili ginato ang ngayan hunungon og putlon ang atong pakigsundurot sa atong isig katawo alang sa balaang panagkatigom. Nan, you really have to belong. Kay kung sa buhat dus pa, ang tanan taong midawat sa Ginoo na himong tipik sa panimalay o sa katilingban sa katawhan sa Dios. So, you have to belong. Kay pinulungan man na ni Kristo na ako'y ubang karniro nga wala sa sulod sa akong turil. Ang buti pasabot ana ni Ginoong Hesus na ay iyang pundok, na ay iyang turil. Usara siya ka magbalantay, usara iyang panon, pero naalang siya ubang karniro nga wa pa sa sulod. Ang pag-iingon niya sa buhat Juan 16, tawgon ko na sila. Manduan ko ra sab sila ug sila magpatalinghog sa akong tingog sumala sa 1:20 City. So kung tao gi ka sa Dios, nagtuon ka sa iyang pulong karon, nagbasa ka sa Bible, gisunod nimo siya, pag-abot nimo anang passage nga nag-ingon ayaw biya sa balaang panagkatigom, ayaw biya sa panagsandurot uban sa kaigsuonan, imo po na siyang kinabuhian.
Okay, gala posible ang pagtawag kanimo pinaagi sa pagbasa sa pulong sa Ginoo sa imong giingon nga imong gituman sumala sa imong nabasahan o posible ang pagtawag kanimo pinaagi sab sa imong pagpaminaw Amen. diri sa ato sa Hope Channel sa atong broadcast sa Pangutana Pastor. Amen. Ni ay Pangutana Pastor gikan kang 9825. Pastor ngano man nga dili man tanan tao nagasimba. Well, ang pagsimba is a very personal choice. Yes. Kana gong pag-ila sa Dios, ingon nga imong maglalalang kay mo manay pinakadako nga inungdan nganong siya ray simbahon. Ang iyang pagkamaglalang ug ang iyang pagkamaluluwas. Mo punay hinungdan nganong niingon ang Dios, dili ka angayan magbaton og laing Dios sa tubangan ko. Kawa man gid puy laing Dios, siya raman. Ug mosimba na taan ang mga Dios lang, yan lang na sa in English og idolatry. Apan ang nganong dili tanan tao ang magsimba. Kay dili man ang tanan tao nagtuo sa Dios. Dunay pundok sa mga tao gingalag atheist sa pagkakaroon. Dunay tao nga mga pundok sa mga tao gingalag agnostics, dunay gingalag mga infidels. Kana mo'y lain-laing terminolohiya sa mga tao nga wala gyud sila magpakabana sa kalabutan sa Dios sa atong kinabuhi, sa essence of God in our lives. Pero kung tagaan ginatog lawom nga pamalandong, we are what we are because God made it so. God made us who we are. So, ang angay ginato buhaton, kanang giingon sa Ecclesiastes 12, versikulo 13-14, kadluki ang Dios, ug simbahan ninyo siya, kay ang tanang butang dalhon sa paghukom. Naapo na sa pinadayag 14, mga versikulo 6 ug 7, kadlukin ninyo ang Dios ug simbahan siya nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Sa ato pasugo na sa Dios sa tanang tao kay mao man gid punay nahiangay. Apan nganong dili tanan? Because many daghan ang mga tao nga wala nag-recognize sa importansya sa Dios. Apan exempted ba na sila sa pagpanubag unya sa konsekwensya sa ilang deliberate nga pagsalikway sa Dios? No. Dili sila exempted. Mudawat gihapon sila sa igong balos pag-abot sa adlaw sa paghukom. Kay ultimately, nagsimba ang tao og Dios or wala, manubag yun gihapon ta sa hukmanan sa Dios sa adlaw sa paghukom. Maura na siya ang kamatuuran. Wala na magpasabot nga, wa magutan nagtagal sa Dios, wa kita ilabot niya. No. Ug wala ka magpakabana sa Dios, wa na magpasabot, exempted ka sa judgment sa Ginoo. Manubag ang tanang tao sa hukmanan. Ug ang ilang award sa Ginoo, sumala sa ilang desisyon ining kinabuhia. Nag-alagad sila sa Dios, tagaan sila sa Dios sa reward nga eternal life. Wa sila magtagad sa Dios, wa sila mosimba sa Dios, naapoy award para nila, eternal damnation. Una sa Bible, very clear ni nga mga concepts. Busa higala ang atong lulan diri sa ato sa Hope Channel mao ang pagsayod sa tanan. Si bisad kinsa o ang ato broadcast ato gipaningkamutan maggamit ang mga kahimanan aron kini moabot sa tibuok kalibutan sa dakong paningkamot pinagis tabag sa Ginoo nga ang tanan masayod kay duna gid tay mahimong tulubagon unya sa mga kamaturan nga wa nato unya patalinghogi. Amen. Okay, gikan kang 7650. Good evening, Pastor. Akong pangutana, kadtong story nga Jesus feeds 5,000 men, apil pa ila anak, asawa, or apil ba sila sa 5,000? Okay. Ang story mabasa nimo sa Luke chapter 9 verses 10 to 15 o sa Mark chapter 6 verse 44. Anyway, ang storya kadtuning panahon nga ang mga tao bitaw na-attract na pag-ayo kang Ginoong Hesus. Kay nakakita man sila nga doon na siya gahom. Makaayo siya bisakiton. Sunod naman gid siya. Unya ang iya pong pinulungan gamanan sad kay mutuhop man sa ilang kasing. So in short, nag-attract na si Ginoong Hesus sa katawhan. Hangtod nga ang Biblia nagsugilon nga asa si Kristo paingon mosunod ng mga tao ato siya dagat. Pid ginang mga tao sa baybay mo na musakay lang Ginoo og baruto aron ang iyang audience to as baybay di asas baruto. Mukat-kat siya bukid sunod ang mga tao. Kini nga sitting sa Lucas kapitulo 9 paingon sila sa bukid. Ug sumala sa narrative nahasol na ang mga tinunan kay paingon na mas ngit-ngit. Ang mga tinunan mo nahasol. Ang mga tinunan mo nahasol kay sila may kauban gyud perminesos. Muna ingon ang mga tinunan sa iya, kung basahon nato ang narrative sa istorya sa Lucas 9, 10 paingon sa 15, ni-suggest ang mga tinunan, Ginoo, paulian na lang ng mga tao kay
paggabi na ba, wa man tay kapahigdaan, wa po tay kapakao nila. May punto po. Maminaw man gyud ni sila. May punto po sila. May punto po sila, paulion lang. Pabalik ka lang na ugma og ready na puta sa atong lain na pod nga adlaw sa pagtudlo. Apan ang Ginoo ingon unsay naa ninyo. Munang nabantog dahil ng istorya nga naibata nga nagdala 5 ka tinapay ug 2 ka isda. Naiawit ana. Awit sa kabataan. No? Apan tinuod na-record na sa Bible. Ug sumala sa record sa Bible, pag human og ampo sa Dios, gipalingkod niya ang mga katawhan tinag 50. Pagkahuman ni ana, giampuan niya ang 5 ka tinapay ug 2 ka isda na pakaon niya ang 5,000. Ang imong pangutana, kani nga istorya apil ba ang mga anak, asawa, apil na ba na sila sa 5,000? Kung basahon nimo pag-usab, particularly sa Luke 9 verse 14. Akong basahon sa imo ha. Okay. Ug ang Mark 6 verse 44. Luke 9 verse 14. Ingon din kay ang didto may mga 5,000 ka mga lalaki. Okay? Lucas 9:14 na. Lalaki. Mga lalaki. Marcos 6:44. 44. Sige, ingon din sa Mark 6:44. Og ang mga nangaon sa tinapay may gidaghanon nga 5,000 ka mga lalaki. Now, usahay, ang gi-identify diri mga lalaki ra in short sa ato pamurarinig, nag-ingon ang mga banara. Atong huna-hunaon, imposible nga ang crowd nga ingon ana kabaga nagsunod ugo sa kamagtutudlo nga naka-attract nila. Imposible nga pulos ra gyud lalaki. Di po tingalan na mahitabo. Kay bisan pa sa atong kahigayunan karon, atong ibutang ta sa atong sosyedad. Bisan sa kasaysayan sa mga philosopher kaniadto. Kanang mga Greek philosopher, mga orators nga mga preacher sama nila John Wesley o si Charles Wesley, asa ni sila pa yung musunod ng mga tao, baig laki ug Mga bata. kabataan gina. Pamilya. Batag tigulang. Pamilya. Apan ang gi-identify din mga lalaki. Iklaro gina sa Bible, men. Nga kung atong sabton, posible nga either generic na nga pinulungan, apil na ang kalalakin, kababay na anong kabataan, katawhan lugar. or posible sad na nga gibutang at lalaki in reference to being heads of the families. Apan ang total nga 5,000, gi-specify na sa duha ka text. Pwede po tingnan nga 5,000 ka bubong. Bilisad, apan ang isgutan sa Bible lalaki. Para nako dili man gyud kaay importante kanang imo curious question ra man na og sa matawag tag bunga ra man na sa atong imagination, apil ba kang kabataan ana? Kay kung giapil ang kabataan dili 5,000 lang. Okay. Giapil ang mga asawa dili 5,000 lang. Magka-minus-minus tingali mo yung between 8 to 10,000. Kay ma-times 2 ang mga laki. O indutan na lang na mga laki. Katong kasunod-sunod sa iya pastor, katong kasunod-sunod nangandoy man tog kayuhan sila mga balatian. Imposible pa po lalaki na po nagbalatian atong panahon na. Apan there's basically nothing wrong bisan pag mo conclude lang po ta nga 5,000 ra gyud tas sila tanan nga pulos ra gyud pud laki because it makes no difference. And in fact, there is no inunta salvific value kung may lalaki ba, may babae ba, mas 5,000 ba, mas 10,000 ba. Ang importante, gipakita tas kamatuoran sa Biblia nga, kung ang Ginoo na mo display siyang power, mahimo niya na. Muna'y pinakadako nga liksyon ang istorya ha. May gahom ang Dios. Makahimo siya sa pag-provide sa panginahanglan sa iyang mga anak, bisan pag-unsa nila kadaghan, bisag unsa kagamay sa resources nga naas kamot. Muna'y pinakadako nga liksyon diha anang istorya ha. So nindot nga nasabta nila pastor ang referensya nga lalaki dito sa Lucas o sa Marcos, Lucas 9, Marcos 6 nga naay informasyon pud nga ato nahaton dinhi sa atong tulumanon nga nagibabasa nga lalaki ang gimarkahan atong panahon na. Ang 5,000 lalaki. Oh, okay. Anyway, dugang pangutana 5637. Matod pa niya, good evening, Pastor. Pwede bang mag-ask, naaba sa Bible ang birthday celebration? Kung ang imong pasabot ka ng magsaulog ta o birthday, gi-describe na sa Bible. Well, naay daghang description sa Bible kalabot sa pagsaulog sa mga nangatao. Ginoong Hesus, dito ang mga mago, the wise men from the east, nagdaag maagasa sa pagkatao sa hari. O sa uban nga mga passages na apoy mga tao nga naay mga selebrasyon panahon sa pagkatao sa ilang mga anak. Unya si David po sa Psalms 90 verse 12 pananglitan.
naa siya kini nga verse mo nay usa sa akong paborito basta imbitaron ko og birthday. Labi nag mga tiguang na ang na-birthdayhan or inunta taas-taas nagpangidaron. Ang akong usa sa paborito nga text as a pastor, mogamit ko sa Psalms 90 verse 12 kanang text nga nag-ingon, teach us to number our days, O God. Sa ato pa tudloy imi Ginoo sa paghatag og bili og pag-ihap sa among panuigon. Celebration gyud. Celebration gina siya nga text. Celebration gid Na siya. may uban nga text pa na pananglitan sa Psalm 139 verses 13 to 17. Sa ulog ni David ang kaanindot sa pagkahimo siyang lawas gikan sa pag-umol kaniya sa Dios sulod sa taguangkan siyang amahan nga gisuwat na sa Dios bisan pa ang kaadlawan siyang katuigan diha sa basahon. Naana sa Psalm 139 Ingon siya nga, what 17. is man that thou art mindful of him? Kanang ang 139 nag-ingon na nga pagkaanindot sa pagkabuhat nimo sa akong lawas. Ang pag-umol nimo kanako bisan pa didto sa ilalom sa kangitngit. Unya pagkaanindot nga bisan pa ang dagan sa akong katuigan nasulat na sa imong basahon. It's a celebration. It's a celebration. So, in short, ang preacher na mo'y mahibalo ana unsay iyang gamiton nga text pagpasantop panahon sa birthday celebrant. Apan, biblical ba ang pagselebrar o birthday? Well, there is nothing offensive about that in the Bible. But it is not also taught nga kada birthday magselebrar kita unya naagiwali. It's not like that. It's more of our personal gratification, expression of gratitude to God nga nagselebrar ta giagda nato atong mahigala. So but it's a good thing nga kada birthday pasalamatan man ato ang Dios sa bag-o na sab nga tuig sa atong kinabuhi. Makatarungan na. Okay. So, walay problema sa celebration, higala. Gikan kang 7591. Maayong gabi, Pastor. Aslang ko kung asa pa di ay karon ang kalag adtong nangamatay na nga wala nagtuo sa Ginoo. Wala pa di ay sila gihukman sa ilang mga binuhatan. Follow-up question to nako sa inyong gihisgutan nga pagtulunan sa ikaduhang pangutana nga inyong gitagaan og tubag. Salamat, okay. Pastor. Ubay-ubay ni ang unod ni ining imong pangutana. Asa pa day karon ang mga kalag atong nangamatay nga wala nagtuo sa Ginoo. Well, ang tanang nangamatay usa ra gitudlo sa Biblia. Walay nangamatay nga tuwas langit, walay nangamatay nga tuwas impierno. Ang tanang nangamatay sa biblical doctrine tuwa silang tanan sa ilang lubnganan. Ecclesiastes na chapter 12 verse 7. Ako nang basahon sa imo ha. Ecclesiastes 12 verse 7. Ang pinulungan ni 12 versikulo 7 Ecclesiastes. sa Ecclesiastes. Unsay gisulti dinhi sa maong pasahi ang dapit ni diin anaa ang mga nangamatay matarong sila dautan naa sila dito ini 12 verse 7 sa Ecclesiastes. Og ang abog mubalik ngadto sa yuta ingon sa kaniadto og ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini. Now, ang abog sayon sabton ang lawas kibaling namatay ibalik mo nang gilubong. Ang argumento ni ining pulong ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga mo'y naghatag niini. Kaya una-una sa uban, ang espiritu is a separate living entity aside from the body, which is not what this means. Ang espiritu nga gisgutan dinhi nga mubalik ngadto sa Dios nga mo'y naghatag niini, ang hangin nga atong giginhawa. Munang sihob na ingon pagsuti nga ang espiritu anaa sa kong ilong. Imposible mo na nga espiritu sa namatay, unya living entity, dili na mao ang visible body, apan ang lawas gyapon nga dili na makita, invisible na, mo'y mutungtong sa ilong. Ang meaning yun ni ana nga word nga spirit, because one of the meanings of the word spirit in the Old Testament, because the word spirit is translated into several languages, several translations, and that includes the breath of life. One of the most prominent description of spirit is the breath of life, or the influence that affects the life of the person. Attitude of a person. Apil gani, daghana siya nga meaning. But ang point na to, ang abog mubalik nga ni sayuta ingon sa kaniadto. So, matarong siya, dautan siya, tuwa siya sa lubnganan karon. Ngano man, gitagal pa man ang iyang pagbangon.
Future pa. Future pa. Okay. Juan 5:28-29. Ang tanang nangamatay, banhawon ni Kristo. So, kanang pagtulunan nga, ang namatay, diritso ang iyang kalag sa langit, dili gina siya biblikal. Kay ang gituuhan nato, kanaramang giingon sa Bible nga naay pagkabanhaw sa nangamatay. Na kinsa pa may iyang banhawon ug tuwa na sa langit. Kinsa pa may iyang banhawon ug tuwa na sa impyerno. Kung nagsugod na ang paraiso, giingon nila. O, kung nagsugod ng paraiso, kinsa pa may banhawon niya. Guba ang doktrina. Hilabihan kadaghan sa teksto sa Bible nga ang pagbalik ni Kristo mao ang pagkabanhaw sa mga minatay nga matarong. 1 Tesalonica 4:16. Ang katapusan sa usa ka libo ka tuig gikan sa unang pagkabanhaw mao ang pagkabanhaw sa mga matarong nga nangamatay. Ang katapusan ni ana mao ang pinadayag 20:5. Ang wala na banhaw sa unang pagkabanhaw adto mabanhaw sa ikaduhang pagkabanhaw ang mga dautan nga nangamatay. So hain ang dautan nga nangamatay, hain ang matarong nga nangamatay. The Bible is clear. They are in their graves. Hangtod, ang imo lang pangutana nga, wala ba di ay sila gihukman sa ilang binuhatan? Higala, ang paghukom sa Dios, iya ginang gibase sa binuhatan sa tao sa buhi pa siya. Dili sa patay na siya. Dili sa patay na siya. Wa naman ito'y pulos. Munang Ecclesiastes 12:13-14. Ang iyang nahimo, tinago ug dayag. Dautan o matarong, gidala sa Dios sa hukmanan. Munang giingon ni Hari Solomon, this is the conclusion of the whole matter. Tumoy-tumoy sa atong kinabuhi, kamatayon. Muna nga samtang buhi pa ta, fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. Why? Because God is going to bring every deeds into judgment. Whether they are good, whether they are bad, whether they are secret, whether they are open. Muna yung Ecclesiastes 12:13-14. So, ang paghukom sa Diyos, ibase sa atong binuhatan. Pagkahuman na itong kamatay, na hibaw-anan sa Dios Sira. asa ta paingon apan wa pay gidaan niya dito hangtod ni anang panahon sa pagkabanhaw. Higala, pagkatamis sa atong higayon diin kitang tanan na dugtong diha sa pulong sa Ginoo. Ug bulawanon kini nga panahon alang kanato dinhi sa atong tulumanon pangutana, Pastor. Wa na tay igong panahon sa pagpadayon sa unahan apan among isaad kaninyo nga ang mga nabilin nga pangutana nga wa nato matagad karon ato kanang hatagan og pagtagad sa musud nato mga episode dining atong tulumanon pangutana, Pastor. O ganining takna kami temporaryo magapanamilit kaninyo uban sa atong pagselebrar sa 777 prayer initiative sa tibuok kalibutan with Pastor Edwin. Amahan namo nga balaan dako kay among kalipay nga sa makausapa, gibati namo ang balang espiritu nga naglamdag sa among mga panghuna-huna. Amen. Kalabot na ining mga pagtulunan nga imong na tudlo na, nasuwat na sa balaang kasulatan. Diindaghan ka namo ang wala lamang magkabana o wala lamang magtagad. Tabangi kami nga mubati sa espirituhanong kauhaw o kagutom. Yes, Lord. Aron amo og yung kanon ang imong pulong. Sumala sa pinulungan ni Ginoong Hesus, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kun dili sa matag pulong nga gilitok sa baba sa Dios. Ug among imnon ang tinubdan sa kamatuoran nga mao ang fountain of truth, ang balaang kasulatan. Tabangi ang tanan nga viewers sa atong tulumanon, amahan nga pangutana, Pastor, nga sugdan ang lila pagtagad ang balaang kasulatan. Amen. Ug wala sila'y kopya ni ini, nga sila makabaton ra unta og kopya sa balaang kasulatan, ilang tun-an og basahon, kay mauni tinubdan sa pagkaong espirituhanon nga walay pagkahubas. Amen. Amo sa giampo sa pinasahi ang among mga igsuon karon nga naay mga suliran sa kinabuhi. Yes, Lord. Adunay mga kaubanan sa imong mga viewers nga may mga balatian. Duawa sila sa ilang pagbalatian o pasabta nga ikaw nga among Dios. Kung ilang sangpiton sa pagampo, magapatalinghog sa ilang mga pangaliha. Sa laing bahin, kung adunay uban nga anaas tambalanan, gamita ang mga doktor o mga narsis, maingon man ang ilang mga tambal, nga makapabalik sa maayong panlawas sa ilang imong mga anak, aron malipay ang tibok pamilya, nga gitubag ang ilang mga pangaliha, o gipabalik nimo ang naandang kadasig umaing panlawas sa mga nagbalatian. Giampo namo ang dunay mga suliran. Doon na kami mga kaigsuunan o kahigalaan nga nagapadayon sa pag-take sa bar examination. Ang katapusan ni ini karong umaabot nga Domingo, sa milabay ng duha ka Domingo, ang katapusang hugna
sa makausapa gipangayo namo ang imong panalangin ug paggiya kanila aron sila mulampos ni ilang paningkamot, aron sila mahimong legal nga mga trabahante nga mosirbi unya sa katilingban ug kanimo. Giampo usab namo amahan ang programa sa Hope Channel nga budangat kini sa laghan pang puloy-anan ug daghan pang katawhan ang mapanalanginan tungod niini. Salamat amahan sa imong pagtubag sa among pag-ampo nin taknaa. Salamat sab sa imong pagdawat kanamo nganha kanimo ingon nga pinasaylo nimong mga anak. Salamat sa imong grasya kadagaya niini nga nag-usab sa among kinabuhi aron mahimaya namo ikaw sa tanang panahon. Sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen.